Vlog mi diri Oh, i-vlog rin karaba kaning baka. Hi, King! Naglongag daw siya. Mag-unsa mo dito? Ehe. Man si Inday. Here, my vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Nami diri sa eskwelahan sa Kalahi. Mura jud ni amo gianhi diri sa Tiayon Integrated School. High school na ni siya. Apple District Grade Division 7 sa Buanga, Sibugay. Duha pa siya. Duha pa ka. Kuan siya. 7 ug 8. 7 and 8. Oo. Teacher. Kung magpa-eskwela mo karon nga year, Pwede na. ano July? July no? Or July? Sa June, enrollment naman tugod siguro. Oo, enrollment na. Wow. Muna ang palibot. Hoy. O gagahapon man to. Kita na. Ay mo ni ilahang ko ani Edrin o? Wadyo ko kaanahan ng ilahang dana ilahang pahuay-pahuayan o. Taon niya kuno nang lalungon oy. Ano man? Ay, apil man na. Pwede. Apil man Bitaw. na siya sa Ay namintal sila Mental diri. sila diri. Ngit. Dito na forma na gyud. Nanay high school. Nanay high school ang Lakaw. barangay. Ang nanay high school. Ay, ano yun? Taga Tiayon. Maasin. Pwede diri. Dinhi na gyud Tag, sila. sa Automatic sila diri. Kaysa Kaysa dawaton ba sa gobernong eskwelahan din na po sila dawaton dito sa Makilas or sa dito sa Kuan Apple Heights. Dinhi na gyud sila. Kana may kuan. May no, diri na may high school sa Tiayon. Then, Ay murag next mi. year na po another na po daw. Pero sa gikuan naman to'y balita oy nga di na daw wala na daw ang kuan. K12. Murag maambot lang. Ano high school na gid siya first year pananglit og Lagi ni makita dito oh. ano ni? Kani ba? Ano makita? Pero di ko kakita ani dito sa balay nga inani ra di yang purma. Oo, moro na. Lapad, abi na kung lapad na sila ko. Gamay ra man gud mi. May di engine no. Gamay ra. Kakuan, karon pa mo ko nakani ani tagaduhan nito. Naunsa na ba? Nindot kay diri ang luyo oh. Alaka. Kuan naman. Wala naman sino daghan na kay dahon. Tong panyawan tong giingon ni Bibi. Di ba na panyawan? Ato, dito oh, kana oh. Ay kanindot oh. Lala. Oy, cow. Usay tingog sa cow? Ha? Moo. Hapit na maghapon. Talanan, go na uli na ta. Adron mi diri parang mag-vlog kay nahuman na sila og cleanliness na kayo. Kay dili man ang school Oo. good. So good na tag eskwela dire. Oo. Tama to. Thanks for watching. Bye-bye.